Pipila ka sementeryo sa Davao City ang nangandam na karong usa ka semana na lang una ang kalagkalag. Lakip niini ang Panakan Public Cemetery din problema gihapon ang mga pansyon nga lubog sa tubig. Nakatutok si John D. Esteban. Gilaong man na usab ang pagdagsa sa katawhan sa mga sementeryo karong taliabot ang kalagkalag. Busa ang mga sementeryo sayo nang nangandam. Lakip na dinhi ang Panakan Public Cemetery. Problema karon sa Panakan Public Cemetery kining ilahang kadaganan sa ilang mga pansyon na humol sa tubig baha ug kada tuig daw ni nila nga problema gani sa tumakita ang ilang tubig miabot na sa tagatuhod. Busa migamit na lang sila og submersible pump aron suyupon ning tubig gamit ning hose paingon dito sa drainage. Kaluyan sa mga kalag, mahubas-hubas sila basta di lang muuwan. Kinala mahubas yun siya hantod sa pitsa 1 ug 2. Apan ang problema, barado ang drainage. Aron di mulapaw ang tubig sa kalsada, gitabangan na kini og hinlo sa mga trabahante sa Ancillary Services Unit kun ASU. Mano-mano ang pagtanggal sa mga hugaw gamit ang bara ug pala aron dire-diretso na ang aga sa tubig. Dili ta makaingon na 100% muhubas kay tagagabi man ang ulan. Wala pud ta mahimo ana kay tungod na nga ang atong kuan ubos na kayo ang iyang yuta diri sa cemetery, nakakawa na siya ba. Apan lagi tungod sa baha, maglisod na usab og agi ang mga muduaw sa mga minatay. Kinahanglan pa nimo moagi ibabaw sa mga lubnganan. Ang ilahan na lang yung kuan ana, diri na lang yun na sila sa kaya ang atong dakong krus na man dito sa unahan na tubig, diha na lang kanang nay krus diha nga ginabutangan murag diha na sila nagdagkot og kandila. Sa karon mingaw pa ang maong sementeryo apan laumang sunod semana hinay-hinay ng mudagsa ang katawhan. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.